Oy, daghan na. Maxim ka, Maxim? Ha? Chupmas, chupmas. Imo na. Oh. Asa ko? Tingnan siya. Arta, may tataglain. Tayo usa, one down. Tingnan siya. Relax siya, katalatan pa siya og kuan nang salida sa iyang cellphone. Katalatan og video. Relax. Daghan na gutong kita guro tong Maxima to. Unsa ko no? Unsa man eh? Ay sa kini murag na pa rider dere gawat. Unsa man eh? May gaha dili di ay. Sure ko dere napita mga kamax daga kini rider dere gawat. Daga kini waiting dere. Bitsa ha. Turaw ta to. To sok ni sok sa suok. Sa Uy, usara ba ka book ride, usara ba ka ride ato matagan ani ron, usara ba ka tong nagian nga nagawa tag booking. Maabot ang batag mingla ni ron mga kamax. Pero ito move it sayang na sa atbang. Tara rider do ka book. Sama na eh. Uy, move it. Ata doon? Takay Maxim atbang oh. Tara. Ato tagaan. Yan na. Ato baton ma-stop. Pinakaswerteng yung mga rider oh. Ato pa yung tabukon. Tara sa atbang oh. Hoy. Maxim to, Maxim. So, tabok to ha. Yung siya nakatabok ano eh. Wala dire. Uy. Apeke na gid mga gamag. Ay na lang uy. Sayang. Are na lang to sa unahan mga kuan kay murag lisod na. Sorry. Ato sa unahan. Kabago nga napay mga rider diri mga kamax. Gawa to booking. Yay, maabot na makatayo sa tuang area mga kamax. Murag usapid ka rider to na atakan. Oh, darap dapat de tambay oh. Oy, what's up? Daghan na? Nasa ko yung booking para mandawi. O nya? Naok. Nakuyatag nimo. Okay. Layo ko no. Aman. Ako lang iipit. Unsay mo color? Unsa man ni? Pre chubmas. Ha? Chubmas. Pagugmas. Oh, asa imo ha? Agi ka na. Nagvlog ka? Oh, Choy TV mo to vlog. Ha? Choy TV mo to vlog. YouTube ug Facebook. Ya, anto na ko. Sige, ampi. May rider sa dito. Sige, salamat. Sige, una ko Max. Sige lang, ampi. Duha na. Duha ka rider.
Dire sa unahan basig na pa rider dire mga kamax. Padong na ta grahe mga kamax. Grabe mingawa yun. So at least nakahatag-tag pahalipay sa ato mga kaubang maxing rider. May untag na pa dire sa unahan ro ato magian mga kamax. Kataon sa mo to rider Maxim dili. Yo, hapit na kita napot og lungsod sa Minglanilla mga kamax, duha pa lang rider. Dira murag na rider dira katambay oh. Kataunahan. Kini unsa man ni? Maxim ni. Atong tanawon. Oy, what's up? Daga na Max. Ha? Padung na ko grahe. Grahe na ko, grahe. Pili chubmas. Asa imo? Pila na. Wala ra, libre ra ni. Dari lang ko. Ah, sige, alright. Kagikan eh. Ha? Ha? Vlog ha? Oo, Choy TV mo to vlog. Una ko. Sige, amping Max. Tulok rider. Sig makaagay pa ta dire. Puslan man pati mingawag it mga kamags. Kabaw ko sa mga rider karon, grabe kami ngaron. Ang uban ato ang maabtan gaduwag cellphone aga kuan ga galing-galingar ang tanang video kay grabe kami ngal sa booking. Tanawa lang ni booking dire oh. 0-0 na hapit. May na lang atay tulo ka rider ato natagaan karon. So basin patay napatay magian dire. Asa ha? Minglanilla area na ta mga kamax. Kabaw ko na apay mga rider dire gawat booking. Yoy. Marag dool lagi ko sa ako ang area nga mga ulian mga kamax. Tulo ra gid taon ka rider ato natagaan ay sabi. Pero sa bagay layo pa na pa 2 kilometers. Murag napagita rider mapitan na ni ron. Ay sa asa naman mo, ala kahawan sa karsada, wala gintay rider gahuat og booking diri dapita oh. Agoy. Gikas Talisay mga kamax, tulo ra gid ka rider tong nahagian. Sa Atbang, wala sa diri sa Atbang. Di kabaw ko diha sa may kuan ng Atbang di. Tara. Oh, dili man. Mas nindot kung diri na sa tuwang side para di na tabok. Wala na gyud taon. Susto to na sa Atbang. Di na ta matabok. Sa tuwa lang magian mga kamax. Kay parang safety, sa safety ra ta. Allah, diba na yun? Last 500 meters. Wala na yun taon.